Turuin ang panginabuhian pod sa mga Bol-Anon diri sa Bohol atong tanawon ang mga panginabuhian nila diri. Kay kining mga barber diri sa suod apart mangyapon is panginabuhian diri sa Bohol. Panginabuhi mangyapon is sa Bohol ka adventure. Oy ka adventure nako diri sa ML sa Maynard Leonard ang pangan diri sa barber shop diri sa Barangay San Pascual, Ubay. Diri sa public market sa San Pascual ako karon diri. Unya tagas-tagas mo na kung tagas sa bungot ka adventure, tagas ng Buhok, unya magpa-haircut ko unya ako ni pasero ka adventure para ninot mo tanaw ka adventure. Unya ato pong subayon ang mga panginabuhian. Okay ra ba ang panginabuhian sa mga barber diri sa sud? O ato tanaw ka adventure. Okay ka adventure musud na ta diri sa barber shop. Ama di ari ta diri. Okay. Okay, mayong buntag sir. Okay, nanako diri sa San Pascual Barber, diri sa ML Maynard Leonard nga barbershop adventure niya. Atong pangutanon ning atong mga barber og pila ilang income diri, kaya na ba silang pamilya og na ba sila pamilya. Okay, adventure kanang kini si sir. Kaya kisi nga na to sir? Dimar Kaito. Dimar shout out ni Dimar Kaito, maayo ni siya po ni siya mo barber diri sa San Pascual kanang pila na katuig nag barber sir. 18 ka tuig. Grabe. Oy, di basta-basta kay ang iyang experience ni sir, 18 na siya barber niya. Karon sir, kamingaw ron sir no? Karon adventure, white tao adventure niya. Mudalikit na lang pugog patupik adventure kay kanang pabor naman pulo niya kanang pila may income mo nimo every day, every week, every month. Ang imong kita diri sa barber shop sir. Magkakaon dyan ang mga pamilya tungkol sa ilong. Unya sir, kanang alin na po ko ni sir. Kasi nga na to sir. Dari na. Kanata kanang bisibiso na ta. Kasi nga na to sir. Rodel. Pirutso taga kandihay. Kadapdapan dengan pirutso kadapdapan. Oh, akong amigos. O siya ang imo ang kataga San Pascual ka? Sirabulyones. San Isidro, Sirabulyones. Okay. Shout out ko sa mga official sa San Isidro, sa Sirabulyones. Shout out niyo kapitan, mga kagawad ug yung mga kauban nga mga official. O kanang imong misis dong taga sa man? Cebu. Taga Cebu. Unya mo sa mo siya? Sa Sirabulyones. Na mo balay, galingon. Kanang imong gigamit nga motor imo na. Okay, na siya motor ka adventure. Yan na balingkod. Mayog yung dagan sa iyang negosyo. Unya ka adventure. Mo na usapon ni panginabuhian diri sa Bol-Anon, diri sa Bohol ang barbershop. Unya kani siya ka adventure mo po ni siya mugupit na unya kay mayo po ni mugupit ka adventure. Si Sir Dimar. Dimar. Makalimot. Melisura ni mga nila Dimar. Kaw-kaw ka nang kuan ka nang parehas ilangan diri sa ilang shop diri sa barbershop si ML, si Maynard Leonard, yapon Dimar. Gabi. Unya ka sir kanang taas-taas na gyud yung experience no diri sa barber. Okay ka adventure maayo ang iyang kita sa diri sa barber. Unya magkagamay-gamay sir magkanit-nihit. Muuso siya 500 po. Okay. Pero kana sa man kanang akuan mo kanang saingan ng porsyento. Okay ka adventure nya ang kanang 500 ka adventure di magkapareha pud maubos siya mahimo siya ang 200 300 depende nga sa mo karon nga ningaw bitaw karon kay magpa-topic ko man lang makuan ka adventure. Okay pero magkaubos-ubos makakaon jud ang pamilya. O ka adventure bisang magkaubos-ubos. Shout sa amigo sa Kadapdapan, kagawad sa Kadapdapan si Charlie Pirutso. Nga akong amigo. O kanang pamilya do na kasi pila ka buk imong asawa? Sorry Carmen, asawa. Pero sorry sir nasayop. Tao lang ka sir. O tao lang ka sir masayop. Pila yung bata? Asawa. Pila yung bata? Ang pitawan ta, matay bisa. Okay, nga sir kay na mga part nga mga pagsulay. Okay nang ang income ni Sir Dimar, pareho po yung income. Mamauro eh. Tag 500. Depende yung tingbisi, 500 kaya. Magdepende ka adventure o magkakusog 500 o magkahinay na 200, 300. May nalapuna ko sa magpuyo, di ba ka adventure? Unyang nami diri ka adventure sa ilang barbershop diri sa ML sa Maynard Leonard. Na aircon ka adventure, lami diri magpatopi ka diri, na aircon, bugnaw kaayo.
di ka panington jud unya nindot kayo sila diri kadbinchor limpyo makita na to unya kadbinchor ato tanawon jud nga usaon ni pagtupi ni Sir Dimar nga usa pagtupi ni Sir Dimar naho kadbinchor kay maayo jud sila manupel diri sa Barangay San Pascual Ubay Bohol sa ML Barbershop unya sir kanang balik ko naita Pagkasya na ako. okay sir kanang kwan sir pila na po katoy kay mo experience sa barber pareha 18 ka tuig. Grabe mo ka-adventure. Unya kanang kan ba sir kanang sa imong 18 ka tuig wa ba kay laing ang kabisihan barbershop lagi siya. Na kay mga tindahan sa inyo, tindahan wala. Na po kay mga basakan sa inyo. Okay, ka-adventure kini atong mga kaigsuonan ka-adventure diri sa Barangay San Pascual o Manikay Panginabuhi sa atong mga barbershop diri. Unya mga taas-taas sa pag experience ka-adventure. 18 years na sila kauban ni Sir Dimar. Kasi nga na to sir? Rodel kay murag binta-binta na kay Rodel ya Sir Dimar kani atong kani kadbinchar atong gwapo nga mga barbershop diri sa ML Barbershop diri sa Barangay San Pascual Ubay. Karon kadbinchor, shout out kadbinchor karon magpatupi nako kadbinchor kay murag tagas-tagas na pod. Unya kana po akong bungot ako po ning silbi sa pasapsapan. Wag na pa bali pamawi na ni. Baga na. Wag adventure, sa adventure kan mosugo na kan sister di ba? O karon gid adventure nanay habol nga gitaot para ang mga buhok kay masala sa kanang noog nga sida kan sinawon nga noog adventure para ang mga buhok dili siya mo direct sa akong sinina adventure. Okay, gibutangan na og tissue ang liog para ang mga nipis nga buhok, mga buhok dili mo kwan sa liog kadbinchor. Direct. Wag kadbinchor sa kadbinchor karon magsugo na si Sir Dimar o magsugo na siya og haircut kadbinchor. Magsugo na siya og topic kadbinchor. O kato mga gustong magpatupi, diri lang sa Barangay San Pascual, diri sa ML Barbershop sa Leonard nga barbershop diri sa San Pascual Ubay. Pagka-adventure, nasugda na ang ibabaw may una. Kanya, ko na ni kasi nga kanang imong gigunitan sir kanang pang topi sir. Resort. Okay, mo na siya resort ka-adventure unya gibatokan pud siya og sudlay para limpyo ang agi. What's up ka-adventure? Don't forget to subscribe my channel, Renato Adventurer. Don't forget to click ang notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video ka-adventure. Kailan nag-share ko? Okay, what's up ka-adventure? Nanay ilang mga customer nga nag-abot-abot. Makita na to sa gawas. Nasa gawas karon ang mga customer diri sa ML Barbershop diri sa Barangay San Pascual, Ubay Bohol.
Adventure, murag nahino-hino lang akong buhok. Kunya karon adventure, ako po ning pa shave akong balbas ka adventure kay murag tagas-tagas na. Pag karon adventure nakalapit diri kay kung kanang limpyo sila mo trabaho diri sa ML Barbershop. Okay, karon adventure mo ginaw adventure kay ana po yung mga lain customer. Zero na skill niya. Trace mo na dito. Kaya na gamay, kaya na gamay, kung dapat. Kasi naman na. Kaya nung trace na ba? Zero lang ba? Okay, Carbinsure, murag na limpyo na gyud. Okay, Carbinsure karon mumasad si Sir Dimar ato makita karon. Ang nagwa niya kalami diri sa ilang barbershop diri sa Emil Barbershop kay kumpleto kan kay Carbinsure ang ilang mga serbisyo Carbinsure diri. Okay, Carbinsure, what's up Carbinsure? Kumasan ko Carbinsure. Okay, Carbinsure, nagmassage na si Sir Dimar at makita karon. Sulit ang ilang serbisyo diri Carbinsure diri sa ML Barbershop diri sa Barangay San Pascual.
O ka-adventure, finally na human ra gyud ang paggupit ni Sir Dimar ato makita ka-adventure ang pinaka hinlo nga mugupit si Sir Dimar. Unya makita po nato sa likod si Sir Rodel Pirocho ka-adventure. Unya ka-adventure, gabi kayo mga mugupit sila, manindot kayo mugupit, makita nato ang kahinlo sa akong buhok ka-adventure niya. Sa ako pong pag-shave sa akong kanang bungot, sa akong balbas adventure, karon hilo kayo adventure, makita kayo karon ang nindot nga mo topic adventure. Nahuman na gyud ang pagtupi ni Sir Dimar. Kaway Sir Dimar, kaway. Nahuman na gyud ni Sir Dimar ang pagtupi sa akong buhok. Nindot ang pagtupi sa buhok, makita nato adventure, limpyo, hinlo, ato makita diri unya napo sila ni customer nagpatupi ni Sir Rodel Pirocho. At kaway Sir Rodel, kaway. Pangko nagpatupi. Okay, daghang salamat ka adventure. Maghinaot ko nagmalipayon mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel Renato Adventurer. Unya ayaw kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. Daghang salamat ka adventure. God bless. Kaway Sir Dimar, kaway. Sir Rodel, kaway.